Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Miyerkules karon, pitsa 24 ni buwan sa Hulyo ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa Lasyate. O karon sa ulohang tudling sa ato mga balita, Project Higala ipahigayon sa mga hinterland barangay sa Iligan. Maranao Cultural Show ipahigayon sa Robinson's Place, Iligan karong adlaw. 7 ka patrol rescue vehicles gihatag ngadto sa mga barangay. Balita sa kauluhan, taas sa suhulan o dugang benepisyo sa mga health workers, gipanawagan sa Alliance of Health Workers. Digital Advocacy Group, gikalipay ang pagban sa offshore gaming operators. Inisyal nga kantidat sa danyo sa agrikultura nga gidala sa bagyong Karina, halos 9 milyones pesos. 30 ka mga flights kansilado tungod sa dotang dagan sa panahon. Balita sa gawas sa nasod, senador nga gikan sa Ohio napili aron mamahimong tandem ni Trump sa eleksyon. Balita sa kinabuhing Kristohanon, North Korea Defectors Day gisaulog sa South Korea. Ini ang ulohang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, una sa balita din sa Iligan, planong mupahigayon ang Project Higala og medical screening sa mga residente sa hinterland barangay sa Iligan sama sa Kabaksanan, Drugongon, Dikilaan, Mainit o Gabuno. Maglangkob ang medical screening sa oxygen, sugar, CBC o ubang laboratory testing. Kini aron mahatagan dayon og tambal o kaha marekomendar ang pasyente sa espesyalistang mga mananambal. Libre kini nga ipahigayon. Tumong usab nini nga maedukar ang publiko sulod sa unom ngadto sa 7 ka semana unsaon pagatiman sa lawas og pagsiguro nga ang matag pamilya adunay akses sa mahinungdanong impormasyon kalabot sa panglawas. Ang Project Higala, kolaborasyon sa Local Government Unit, Iligan, City Health Office, Iligan Medical Society, founder sa Project Higala, Eagle sa Pharma, Atlantic Pharmaceutical Products sa Distribution Company, pulis og militar. Ilusad ang Project Higala sa Agosto 9 ning tuiga. Gipasalamatan sa mga nangulo niini si Mayor Frederick Siao sa iyang suporta sa proyekto sa panglawas. Pahigayon karong adlaw, Hulyo 24 ning tuiga ang halal seminar sa Product and Cooking Demonstration o Cultural Show alayon sa ikaduhang adlaw sa Halal Trade Expo sa Robinson's Atrium. Magpakita usab og presentasyon ang MSU IIT Kalimulan Cultural Dance Troupe sa Maong Cultural Show. Ang programa pagasugdan karong alas 10 sa buntag hangtod sa alas 5 sa hapon. Kini nga kalihukan gipanguluhan sa Iligan Hotel, Resort sa Restaurants, Cakes, Culinary School and Association og ni Ma'am Saida Macarambon, Head of the Cultural Development Office alang sa pagpasundayag sa Maranao Culture. Tinguha nini nga mas masabtan og mas matagaan og bili ang pulong nga Maranao. Giturn over ang 7 ka patrol rescue vehicle sa Barangay del Carmen, Palao, Santo Rosario, Buruon, Tomas Kabili, Poblasyon og Mandulog. Sumala pa kang Mandulog punong barangay, Abungal Pasigdan kon pagsidan na kauntungan, dako nga tabang kini sa mga lumulupyo sa barangay. Gibutyag usab ni Mayor Freddy Siao nga gamiton ang maong sakyanan sa emerhensya. Mapasayon kini sa transportasyon ilabi na sa mga dapit nga layo og hilit ang sakyanan.
kon hilit ang mga sakyanan, kon minus ang mga sakyanan. Counterpart sa barangay ang gahinan alang sa tubil, pyesa, change oil o uban pang galastuhan pag-maintain sa mayong kondisyon sa naasoing sakyanan. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalalayang gula sa pamantalaan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitanan ng istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan saligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Gipanawagan sa Alliance of Health Workers ang makatarunganon nga suhulan o dugang benepisyo sa tanang nagtrabaho sa sektor sa panglawas. Gihimo mismo ni Robert Mendoza, National President sa Alliance of Health Workers, ang naasoing pamahayag dungan sa pagtambong nini sa People's Suna sa Quezon. Ang naasoing kilos protesta ang gipahigayon usab dungan sa ikatulong suna ni Presidente Bongbong Marcos. Sumala pa kang Mendoza, makaluluoy kayo ang kahimtang sa mga trabahante sa sektor sa panglawas og angayan lamang nga mahatagan kini og mabuhi kon makabuhi nga sweldo. Sa naasoing pamagi usab, sumala pa niya nga dili na mapugos ang mga trabahante nga mulangyaw pa sa laing nasod aron mabuhi lamang ang pamilya. Gipanawagan usab niini kang Presidente Bongbong Marcos nga nagpahigayon sa mass hiring gumikan kay kadaghanan sa mga health workers ang nagtrabaho pagyapon 12 ka oras, luyo sa 8 ka oras lamang. Samtang nanawagan usab og people power batok kang Presidente Bongbong Marcos si retired Colonel Leonardo Odonio, National Chairman sa Kilos Pinoy, Tindig Pinoy Movement. Sumala pa kang Odonio, walay nahimong maayo si Marcos sa nasod. Nagtuo usab kini nga ang pagdaog ni Marcos Jr. kini gumikan sa pagpanikas o kakonsabo ang Smartmatic o kumilik. Gitawag usab nining state of no achievement ang suna sa presidente. Suportado sa usa ka network nga sa mga digital advocate ang mando ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga nagdili na sa tanang Philippine offshore gaming operators nga giilakon isip internet gaming licenses. Gibutyag ni Digital Pinoy National Campaigner Ronald Agustilo nga kinahanglang dalion nga ipatuman sa Philippine Amusement and Gaming Corporation pagkor og mga law enforcement agencies ang kamanduan sa Chief Executive aron maundang na ang mga nahibiling pugo nga padayong nag-underground. Gisulti usab ni Agustilo nga ang angayang siguraduhon sa gobyerno nga masiguro ang mga trabahanteng Pilipino nga apektado sa pagpaundang. Gidugang panini nga gawa sa paghimo og mga torture site o sexual exploitation hub ang pipila ka pugo mao ang nagpadagan usab isip mga scam hub nga nagtarget sa mga migamit og cryptocurrency. Mukabat na sa 8,745,923 pesos ang inisyal nga kadaot sa sektor sa agrikultura sa nagpadayon nga pagkusukoso sa Bagyong Karina. Sumala pa sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Dakong bahin ini mao ang nagagikan sa mga umahan sa Northern Luzon nga maoy nga pinakaunang naapektuhan sa nasong bagyo. Nataho usab sa NDRRMC ang hangtod sa 748 ka mga mag-uma og mga mangingisdang naapektuhan sa bagyo. Sa bahin usab sa Department of Agriculture, una na kini naghatag og abiso sa mga mag-uma mahitungod sa mga pagbahang nahimong dala sa padayon nga pagbundak sa kusog nga pag-ulan. Sumala pa sa Department of Agriculture, nakaandam na usab ang mga hinabang nga mamahimong nga ipanghatag sa mga mag-uma nga naapektuhan sa bagyo. Gilangkoban kini sa kapin 70,000 ka mga sako sa binhi sa humay, halos 40,000 ka sako nga binhi sa mais og halos 60,000 ka mga sako sa binhi sa high value commercial crops. Nakaandam na usab sumala pa sa ahensya ang Quick Response Fund nga mamahimong magamit alang sa rehabilitasyon human sa pagkusukoso sa naasoing bagyo.
Kansilado ang ana sa 30 ka mga flights kagahapong adlaw og adunay pipila ka mga na-divert tungod sa daotang dagan sa panahon. Sumala pa sa Manila International Airport Authority, MIA, lakip sa mga wala na dayon ang biyahe mao ang Manila-Shenzhen, Manila alang sa international flight. Samtang sa domestic travels usab ang gipauktaba ang Manila-Basco, Manila, Manila-Tugigaraw, Manila, Manila-Busuanga, Manila, Manila-Lawag, Manila, Manila-San Jose, Manila ug Manila-Naga, Manila. Adunay isa usab ka flight nga Legazpi, Manila ang na-divert sa Iloilo sa pagbanabana sa airport officials. Mahimo pa kining masubli karong adlaw kon padayon nga matagamtaman ang grabeng pagbundak sa ulan. Nakasinati pa gihapon, sumala pa og kusog nga mga pagulan ang Metro Manila og bisan sa destinasyon sa nasoy mga biyahe. Gumikan kini sa habagat, Bagyong Karina og uban pang weather system sa Philippine Area of Responsibility. Gitambagan ang mga apektadong pasahero nga makikoordinasyon sa airline companies alang sa rebooking o refund sa ilang mga tickets. O karon sa balita sa gawas sa nasod, napili ni Republican nominee Donald Trump si Ohio Senator J.D. Vance isip iyahang running mate sa 2024 nga US presidential elections. Kini pamahayag ni Trump human ang pila ka adlaw nga nagpaabot ang tanan kon kinsa ang iyahang mapilian nga katandem sa eleksyon. Gilauman nga si Vance maghimo sa iyahang unang pamahayag isip katandem ni Trump sa umaabot nga Republican convention dito sa Wisconsin. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gisaulog sa South Korea ang North Korean Defectors Day sa ika-27 niining anibersaryo isip pagpahinomdom sa mga sakripisyo sa mga katawhan nga nakalingkawas sa pagpanglutos nga gihimo sa North Korean government. Apil na niini ang mga Kristohanon nga malampusong nakagawas ngadto sa North Korea. Gikataho nga ana sa 34,000 ka mga defector ang nakalingkawas gikan sa North Korea. Samtang ana usab sa 30,000 ka mga Kristohanon ang nagantos o giloto sa presuhan o labor camps. Ang pagpaila sa gibuhat sa mga defectors adunay dako usab nga kalabutan sa pagkahimo sa usa ka radio station nga nagsangyaw sa kapait o kinabuhi sa North Korea nga mao ang Free North Korea Radio nga adunay mga Kristohanon usab nga nagwali sa pulong sa Dios. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, kaganihang kadlawon sa alas 3 ang takna sa Kamuntagon ang mata sa Bagyong Karina. Base sa gipagawas nga available data sa Pag-asa, ana kini mahimutang sa gilayong 280 km sa kasagpang silangang bahin sa Itbayat, Batanes. Nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 155 km matag oras, nga adunay pagkusok-kuso nini nga 190 km matag oras. Nag-irog kini sa kasagpang bahin sa gikusgon nga 25 km matag oras. Ang Batanes, Babuyan Island, makatagamtam o mga madag-umon nga kalangitan inubanan patak-patak ka mga pag-ulan. Epekto kini sa Bagyong Karina. Ang Ilocos Region, Zambales, Bataan, Abra, Benguet, Occidental Mindoro, Metro Manila, o gubang bahin sa Cordillera Administrative Region, Cavite, Batangas, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Rizal, Laguna, Western Visayas, Negros Island Region, o gubang bahin sa Luzon. Makasinati o madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan, epekto sa hanging habagat, posible ang mga pagbaha o pagdahili sa yuta, gumikan sa kasarangan, ngadto na sa usahay, kusog ang pagbundak sa ulan. Sukod sa temperatura, dinhi sa dakbayan sa Iligan, ang kabugnaon ana sa 24 ug ang kainiton mosangko sa 28 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:37 ug mosahop unya sa alas 6:28 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa iligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved.
not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B magpasalamat ug mingon maayong buntag Iligan.